Matats, hey, naana po taning bangsing matats no. So wala mi nagkilaw karon, nagpaksyo og nagunsa man kay nagluto sila lamang loob sa barilis tan-awa kung unsa kadabis ang ilang giluto. Matats, lamang loob sa barilis. Pagkadabis oy. Unya kay naluto naman to, mukuha na tagbahaw dira sa bangka kay dagang kay lagkanon nga sobra gabi. Pagkahuman ako abri sa pikas kaldero, nakakita kog bangos karon kay bangos man na. Ako dabis. Bangos matats, bangos. Ato dito, lamang loob to sa barilis. Nahali na bay. Ayan to balansi. Lamang loob to sa barilis ang kadubo matats. Nya natin bahaw. Hap-hap na punta. Og ako na nang gidala ang kaldero matats og ang bahaw siyempre kay ato sa nang tapokon dito kauban tong lamang loob sa barilis kay ang atong kauban nagkarga pa sila guys. So ang atong himuon ato tong duolon dito. Matats atong kauban nagkarga pa guys. Ato tawagon ni magkarga guys. Mga anak, pag umagkarga guys, mga na daw. Matas, karga pa sila guys. Ha? Pag umagkarga guys, ingon ni Roy, mga na. Pag uli-ulihin mo, bahala mo. Kini magun jambol matas bisa gamay imong sudan or gamay imong kanon basta jambol lagi hisgutan maapo jud mo ana di ba kaysa maguna-una ang uban di jud mabinlan mao na magdungan jud og kaon dia samtang naa pa ang kanon og ang sudan og mao na matas nagdungan nagkaon tan-awa o di ba iya na pangitag taklob or unsa may makit-an nimo da para ihukat sa imong kanon og sudan og syempre dili po ta magpabitin matas motilaw po dira sa ilang giluto na lamang loob sa barilis so wala na nako gipakita sa inyo matas kung giunsa pagluto no tungod kay busy kaayo ta sa atong trabaho matas nga paadto paare kay ang bangka ni Donggo da 5 ka bangka no, si 5 ka bangka ang atong isda pero tulo lang ang nahurot mao na ang duha giri ice. Tungod sa akong kagoto mga tats, wa na ko kanon nagkuha kutsara no kay nganuman pag mo duty bi atag passport buntag sayo wa tay pamahaw, wa tay merinda or pangapi dia no. Basta maghabo na gani tuloy-tuloy na. Kung kanos amohono ang habwa didto pa ang inyong pagkaon. So ingana ang among diskarte mga tats no, Pinas Pasay jud na siya. Dili ni pareha sa construction nga mobagting alas 9, mobagting og alas 11 sa moa wala. Kung kanos amohuman ang pila ka bangka didto palagi ang imong pagkaon. Kung mahapunan pasensya ka. Kung magunong-hunong ka og habwa mga tats, ang buyer may puruhan pa nga mo atras kay nganuman daghan di ka kalaban dili lang kay ikaw ang naghabwa og bangsi dira. So ang imuon nimo da paspasan nimo kay kung maudtuhan magod na mo baraton ang isda. Mao nang imong dali-dalion samtang sayo pa pag sayo magod may kamahalan ang isda. So kana kay nangaon naman may buot pasabot nakahuman na mig habwa ana or human na mi sa among trabaho ana no. Mao lagi tong giingon og ganiya tulo ka bangka lang ang nahuman ang duha wala pa para ugma na pudto siya. So ang atong himuon ato na ni tirahon ng lamang loob diha og kanang baho kay perti na yung gutuman. O kamo diha nga trabahante kung asa man nagtrabaho karon pareha ba tag diskarte pag-comment daw mo kung unsay kalahian sa inyo og sa amoa kay ngano man sa inyo magod na ay bagting sa amoa wala.